Asa maning tawhana oy? Ganiha jud ko si Pektoy dili ni. Gusto ting tawhana makasapot jud ning tawhana. Wala ka lang mukit anti ka buang ka. Kun jud ka bunanan lagi ti kaning hangir balik-balik lagi ning hangira lagi. Oh no. Sabutan tawhana na pay nilabhan dito wa jud ni human na, napay hugasan plato dito wa ni human na. Awa ka lang. Ako dito ka na. Asa naman dito ka na? Wow! Ay, day, nakabantay kang jirik, day. Wala robot eh. Asa man yung tawhana? Ay, palihog kong papaulihog makita ni mo ha. Oh, sige, ting. Sana all. Diyan, dito ka nagsundo at bayhana. Oy, dito sa balay. Sula, Grabe kita pa may hugaso plato. Laba. Ya, kabantay pagbata. Dapat ang banak ipagpaway yung di ka trabaho. Masumbog noon. Grabe pa. Andiron na maayo noon. Sula, Pero ang sa totoo siya ito na sa Facebook siguro nga. Siya nga, dapat ang asawa kay maoy magpupot sa sweldo. Dapat ang kuwan. Uy! Uy! Hindi po magpa-under na naman parihom sa uban ng anak. Lambon man. Kaya pag magpahuway tayo, matugta. Sula niyo maghanam mo What a life! Jili! Kumita ba kung ito, Jisang? Punta mo ni Isa? Oh! Bahala na siya di ay. Ikapay lang ko dito. Sana Buwatan ng tuman, kakuwang pa ng tuman, ako ang suko. Daro ko itong hangin. Bahala na si Dira. Makita mo balik, bahala na si Dira. Aso yung mayana, nagkakik suko. Kapoy lang ko ani. Sa may, dapat ang bana nga papahuwayon raman unta. Ya, puro maraman ako sugo tanan. Kapoy lang. Nanugo pa siya nga ipaapas ko niya dire. Oh no! Lus! Budlay mo uli ko. Insam na may hana, oy. Andir-andiron po tanyag maayo din. Ya, so, usap ta. Murag na buwan na ni kanang murag taw-taw niya. Unsa na daw na siya gud. Hala na siya saka gwapo na to niya. Andir ta, kada kag checkera. Ay pag mag-chillax ta, mag-ino, magsagan, may pag anaan lang ta. Isa. Sana all. Sus, buat na lang dyan. Ngay, sawa na to nga. Puro mandar, dapat ang sugo. Dapat ako ay master. Dapat kuan. Under. Din ako magpa-under eh. Kung magbuwag. Hala na siya. Hoy. Hoy, Pinoy ako. Buloy. Ano? Master. Unsay imong gingon magbuwag, ha? Di anak ko magbuwad taon niya. Magbuwad. Buntag buwad man ta. Magbuwag ta? Ha? Ang kasata nakadungog ko mismo ha. Dungog kay diri sa kulungan ni. Anak ko nga. So magbuwad taon niya kay kanang lami kay sudan magbuwad. Sama ka. Dili. Saban. Alay mo. Ayo. Dili. Hala ko sa imong likod dira. Naminaw ko. Ay sige. Dili. Ni ana manggugud nga. Ha. Ika kung si Jisa gani kay mupahuway dito, matulog ako na siya paypayan. Kung ano dapat siya mag-chillax siya, dili siya dapat manglabang. Sa'yo man kay ka nawala dito ha? Ha? Hapon pa ka na diri nagtambay? Wala na nagkuan ra ko din na pangin ra ko din uli ra mo ko rin. Uli ra ko. Ok man kanina. Dili mo uli ra lagi. Uli Ha? Ha? Uli ra lagi ko rin. Ako lihok ka na. Kala mo uli na ta. Uli na. Napa ba ka dito? Nahuman ba di mong laban niya? Oh, naman na karon bisag wa pa na labi. Agay.